Sugata ang adlaw nga igpapahulay uban sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Pagpasalamat sa tanang panalangin nga naa kanimo karon. Taliwala sa mga pagsulay, ipha ang imong mga panalangin nga imong pasalamatan ngadto kaniya. Kay ang kasing-kasing nga mapasalamaton tuburan sa pagkamalipayon. Pagpasalamat kini libre apan ang kalipay ug ang kalinaw nga imong maangkon dili hikabayran. Busa uban ni kami sa usa ka buntag nga pagpasalamat sa atong abahan kauban kami diri lang sa Panimaya sa Kabuntagon World. When we were children, we were taught to say thank you when we receive a friendly gesture or an act of generosity. Yes, we were trained to smile and speak the words thank you. This training taught us to give where credit is due, and we became better persons for it as we can now recognize and appreciate different forms of goodness. But how do we really know what's good for us? Do we know we've received something good when we find ourselves heartbroken, of which we think bitterness is the right emotion to feel? Can we still be grateful if we are unjustly accused or fired from a job in financial constraints or maybe losing health? It is true. These circumstances can be tremendously hard. But there is still so much to be thankful for. Take Apostle Paul, for example. Unjustly condemned, wrongly imprisoned, harshly treated in a cruel, isolated, and brutal Roman prison. But instead of complaints, his lips were overflowing with words of praise and thanksgiving. He learned the meaning of true thanksgiving, even in the midst of great adversity. He knew that one difficult circumstance did not outweigh the countless good. The Bible says, to sing and make melody to the Lord with all your heart, and to give thanks always for everything to God. Here, we have it very clearly. Always give thanks for everything, no matter the circumstance. We do this daily, and like Apostle Paul, our lives will be changed and will be source of something good and positive in every situation. Thanksgiving. The giving of thanks to God for all His blessings should be one of the most distinctive marks of the believers in Jesus for us Christians. Let's make it a daily habit to show gratefulness. Let us make every day a day of thanksgiving. And let us always give thanks to God for everything. In the name of Jesus Christ, our Savior. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning! Mga kapaglaom. Karon nga kabuntagon mga paglaom kung napansin nyo, dahan kami diri sa set. Nakakaroon si Aubrey Hello! and si AJ. Maayong buntag sa tanan! Ako gikalipay. Atong gikalipay nga na naging si Guyawing. Problema, okay na tayo. Okay na. Oh. So, sa isgutan na trumpets. Karon nga, kung nakita na to, Guyawing ng mga kabanya host ato ang intro video, doon natay big word or big words ang word nga, thank you. Oh. Yes. Thank you. Kaya Tungod to ang kay- tema karon Kabuntagon Faith. It's Oh, Thanksgiving. Tungod kay ka sa tibok nga tuig, murag hapit na man ang tibok tuig niya. Dahang kita gusto ba salamatan sa Ginoo sa atong isig katao. Yes. So, ang atong pangutana karon nga kabuntagon magsanano, unsa ang imong ginapasalamatan karon nga tuiga? To start with sa ako ang eyeglasses. Sponsored by Tag ni kaya Jim. Okay, wrong or basin mo tag weird ani paminaw. Anyway, let's Weird start with Kuya Wing. Ikaw, Bre. Ikaw, Bre. Wait, Ikaw, Bre. Ikaw, Oh, Bre. kita gid siguro tanan no nagid tay pasalamatan bisag unsa man atong ma-experience Yes. sa karong tuig ka. I'm sure each one of us will have something to be grateful for. Ako siguro ako ang yung pamilya. Ako gi-look back akong year lagi after pag-ask ni Fitz no. Pamilya gyud ang akong dako kay nga pasalamatan karon nga tuig kay tungod sa pagbulag-bulag na sa paglabay sa panahon karon nga tuig daghan og mga pagtipok. So, I'm really thankful for my family this year. Wow. Ikaw, Ate Bing,
Siguro magpasalamat pag ko no for the gift and the love of family and for the friends. And siguro sa mga nindutan, I mean good health sa jud na kay health is wealth. And usapod sa mga trials nga na ako nasugatan karong tuiga kay it somehow na jud ko'y murag part of this year nga murag I wanna give up but in the long run makita na ko ang providence sa Ginoo. Pag nindot, survive yapon. yes. Sulod. Yes, sa tanan nato nga mga problema sa kinabuhi karon nga tuig no ato gyud na siyang tungod kay nakasugakod ta. And because of that mga kapaglaom no ani usa ka kanta nga among idalit dinha kaninyo nagulo. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the treasure of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and
is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Yes, and just like the song, we would always praise God for He is always worthy to be praised. And in connection with that, mga kapaglaom, no, because this month is a month of Thanksgiving, and actually Hope is having a box called a Box of Hope. There you have it, mga kapaglaom. Nanas ang mga Makita sa tubangan itong ko. Yes. Yan, Pansin na oh. si Girl Yes. Box of Hope. O kung saan na to na siya, Sir Fitz? Ang Box of Hope atong butngan og hope. In what way? In a form of anything that you can give Yes. to everyone. Okay. So in short, mga kapaglaom, no, pwede ta makahatag og hope sa atong mga isig katao in terms of giving them. So unsaon man nato siya Yes, sayo na kani siya matud pa sa tong mga kataas-taasan diri no. Kani siyang Box of Hope natay recipient every week. Yes. Puno nato ni siya karong simana or karon nga weekend Yes. or karong adlaw. Actually natay mga Yes. diba, Yeah, natay namin mga prepare. prepare diri. Kani siya isulod nato diha. Yes. Og sa itong mga kapaglaom nga naay mga extra. Oh yes, Sample. very honored. Alright. Napa-fist. Napa. Alright. Apela sa So para sa impormasyon sa kadaghanan ng mga kapaglaom, it could be any means. Di ba, Yeah. Ate Bing? Yes. So, pwede pre-love. Yes, pwede mga anything ma-use, use Yes. cloth Or ay even goods, diba? goods Goods. Oh, pwede. pero atong i-emphasize nga non-perishable goods. Non-perishable Yes. goods, Kuya yes. Wing, basin gusto nimo invite ang imong mga kaila dra. Kuya, beka mga kaila, Kuya Wing, basin na sila yung mga Kung mga kapaglaom nga ganahan mo hatag ani nga mo ang gibutang diri sa tubangan, open man ta ani no sa tanan nga mga kapaglaom na Pinas palibot diri sa atoa sa Cagayan de Oro. Willing mi mudawat ana. Pwede pud mi mudawat og kas basi ganahan pud mo Yes. mudawat ha mo hatag sa mo ana. Kay December ron kinahanglan ang paghinatagay naa sa ato sa kakasing-kasing kay dili na siya mahimong Merry kuno ang December kung dili ka mo hatag. Mas Yes. maayo ikaw mo hatag kaysa ikaw at tagaan. Yes, Yes. exactly. Dot Kuya Wing, sa Sige, mga go. mo sa ako. Apod, uy, apod, tanan. Apod na pero ang una mo hatag yun si Aubrey. Kaya Pressure gikan pa ba basta okay. Actually, later, napat maghatag pa ta later kay napay dala si Ma'am Napay Angel. dala. no? Yes. Napay kami. Daghan-daghan yun to. Pasalamat ta sa mga Oh. helping hands o sa mga dako kay kasing-kasing sa paghatag. Ayan, so for now mga kapaglam, ato na may ihatag sa inyo ha, kini usa ka awit alang sa atong harana sa kabuntagon, atong paminawon ang awit nga I Sing the Mighty Power of God nga ihalad sa Imago D Quartet gikan sa Butuan City. Ato kanilang taon diri lang sa harana sa kabuntagon. I sing the mighty power of God that made the mountains rise, that spread the flowing seas abroad and built the lofty skies. I sing the wisdom that ordained the sun to rule the day. The moon shines full at his command, and all the stars obey. I sing the goodness of the Lord that filled the earth with food. He formed the creatures with his word and then pronounced them good. Lord, how thy wonders are displayed where'er I turn my eyes. If I survey the ground I tread or gaze upon the skies, there
There's not a plant or flower below, but may thy glories dawn, and clouds arise and tempests blow by order from thy throne. While on that borrowed life from thee is ever in thy care, and everywhere that man can be, thou God art present there. Amen. Amen. Ayan mga kapaglaw. Gwapo kasi kayo sa frame. O yan, pasalamat na nato ang Imago D Quartet sa maong awit mga kapaglaw. O karati pa dahil ang itong question ganina. Kasi mong gusto pasalamatan karong nga tuiga. Yan tamang palayo. Palayo. Dito napad. Sharon Gay. Pito, there are a lot of things that I am grateful about for this year. Especially nga nakaabot ko ani nga bulan. Murag yung kamatyo na naman kagamutan nga bulan. But of course, sa mga past manggod nga months, dili kayo siya okay. Kaya of course, natay mga problema, natay mga stresses sa life. But we are grateful nga ato yung na-realize nga ang Ginoo gyud kauban gyud sa ato nakatabang gyud ang Ginoo sa ato nga ma-overcome nato ni siya. And I believe that there's no one nga makahatag sa natong complete happiness o complete healing aside sa kuan sa Ginoo, no? And by the way, mga kapaglaom, magbasa sa tag mga greetings no kay napoy mga tubag ang atong mga kapaglaom karon nga kabuntagon. Yes, unsa ilang pasalamatan. Okay, na very happy Sabbath to all watching from Australia. And for this year, I thank God for everything, good and bad, that makes me better. I give thanks especially nga it took 14 years aya ka na buros. Glory to you, Almighty God. So naingani nga mga di ba, nga mga struggle. So nagi perfect time ang Ginoo for this. Speaking It's of so that, timely. timely kay Yeah. isgutan mo po namang panahon nga wala gyud ako gingon nga murag down kay ko ba unsa man jud ang plano sa Ginoo, but kana answer na to Yes. sa iyang tubag, no? Murag at least na maka-encourage siya Yes. sa iyang story. Amen. So One day dili it yun will na happen to me. question ang timing sa Ginoo. Yes. Yes, ayan. Salamat, Sharon Gay. And let's ask AG. Oy. Why? Anong gustong pasalamatan mo, So, AG? siguro no, I would really praise God for because this year is really a year of success, no? Because somehow kay kani nga tuig no, kay nakalampos in taon ko no, Amen, loyo sa mga amen. sakripisyo sa akong ginikanan, no? Grabe nga mga kalisod. But yes, I graduated and of course, new opportunity, no, new job, new friends, no, new group of people. But of course, yes, karon nga year no, wala kay nako because murag ni labaw-labaw gyud ang mga ako ang mga gift nga nadawat, so murag wala kay negative, but yes, praise God really for this wonderful year for me. Yes. And daghan tag pasalamat. Congrats dai Gino kay ni graduate ka karon. Hapit na pud mo graduate imong love life. Hoy, Hapit na pud sa congrats. grabe po hamugan with yun. Di Ano po. na siya. So sa ko pasalamatan nato ang Ginoo usahay. Ako ginakuha kog mga speaker sa mga fellowship pero maigo pud ay tag sulayan ta. Pero sige tagpadasig sa uban pero kita na isulayan mapiktuhan atong kinabuhi. Mo na nga dili lang taman lang sa istorya atong buhaton mo na siya diha ang atong nakanindot. Sa pagpasalamat sa Ginoo sa tibuok nga tuig naa siya nagauban kanato. And karon nga kabuntagon mga kapaglaom, speaking of kana Thanksgiving. pagpasalamat, dunay usa ka pamilya gani sila nagkanta ni diri sa Haranas kabuntagon. Ang Suralta family, ang ilang anak ni Agi ug Kalisod. Unsa ning istorya? Ato ginintanahon mga kapaglaom. Kami day ang Suralta family, no. Niami karon aron pagpasalamat sa Ginoo sa iyang paghatag sa milagro atong pipila ka bulan, no, nga nahitabo about sa among anak na si Cassie. Ang
nahitabo sa kang Kasi is ingon pa sa doktor dili ordinary nga dinggi. Nakuha ni Kasi nga dinggi is ang severe. Niami karon aron pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pagtabang, paghatag sa pinasahi nga milagro nga kung sa ako pa to nga ang akong hangyo sa Ginoo dili gyud ingon nga kanang dinalian gyud tungod kay nakakita ko sa sitwasyon nga kung ang doktor patanawon murag wala na gyud. Sa diha nga niingon na ang akong anak nga nihangyo siya nga muhag siya sa ko daw murag ang kalibutan murag nihugno jud nga dayon wala jud ko nagpakawala sa akong paglaom kay nasayod ko nga ang Ginoo na gyud. Sa dihang niingon siya nga muhag ko mami. So, gihagakos ko niya og maayo og giingnan ko niya, I love you mami. Gikapoy na ko gusto na ko matulog. Pero dako ang akong pagpasalamat tungod sa mga kaigsuonan ingon man sa Opal Teachers, Seventh-day Adventist nga 100% gid ilang suporta nga diin na witness gid nila si Kasi nga daghang mga nurses ug mga doctors nga naa nag-alirog niya o diha usab nga naibaw-an na mo nga tingala ko nga ang tanan nga moduol maglingo-lingo kay wala na siya vital signs. Ang ako lang yung pag-ampo sa Ginoo nga kanang gisaad sa Ginoo nga kung kita mga yutuan ato nga ato nang nadawat. Mo gid na ako ang gisalig sa Ginoo nga dili niya pasagdan si Kasi kay tungod si Kasi usa gid siya kagalamiton sa buhat ingon man sa ilang singing ministry. Katungwa na gyud siya vital sign. Nanggawas na silang misis. So ako na lang dito og ang doktor og ang nurse dito sa sulod. Ang nasa kong hunahuna, demanding na kay ko sa Ginoo. Ginoo, makasala man ko pero akong gusto Ginoo. Karon nga panahon, ipakita ang milagro. Kay tungod nakita na gyud ako ang sitwasyon nga murag hopeless na gyud ang bata. Wala na nang hupong na kay katong nga panahon naman gud di na siya kaihi. So ang opsyon sa doktor, gikatiter siya. So dito pagkatiter, ang uban daya na mag-bleeding sa gawas, pero ang iyahan nag-bleeding dito sa sulod. So motingon ang doktor, mas kulba ni. Kaya ang giatake sa kuan dito sa sulod. Ako yung pagpasalamat sa Ginoo ato. Tungod kay bisan pa sa akong pagka-demanding sa iyaha. Kung sa kanta pa sa akong bata, ingon siya nga, Lord, I made a miracle today. Ang Ginoo naghatag yun sa milagro. Ato nga panahon. O nagpasalamat po mi sa tanan nga nagampo. Mo nagiingon sa uban nga more prayer, more power. Kato nga panahon ako yung na-feel ang kadaghanon sa nagampo. Ako, murag dako jud akong paglaom nga si Kasi 100% gid siya nga ma-save kay. Ako yung nabati nga naa gyud ang Ginoo nag-uban. Tungod man gud sa akong pagtuo nga ang akong anak mabuhi tungod sa usab sa mga prayers nga daghan gyud kay nagampo niya. Ang akong prayer kay masurvive punta ko Lord kay sayang kayong mga kwarta nga gigastos sa akong ospital dayon dili ra man di gyapon ko masurvive punta nga yamunta kong tabangan og maulian ng tako sa akong sakit. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay iya ko gihatagan og second life ug nagpasalamat pud ko sa mga tao nga nagampo nako, nagtabang sa ako, especially si Mama Lo, Mami Ayi, Daddy Winkle, Mami Joy, Daddy John, mga women's ministry, mga teachers sa Opol ug ako mga classmates nga nagampo og uban pa. Og daghan salamat. Ikaw ang kusog kanako, kalipay og dalampanan. Moabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Mula
ang langit. Gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. What a wonderful testimony mga kaigsuunan, no? Grabe gid ang power sa Ginoo. Yes. If He will give a miracle, makita gid nato ang imposible mahimog yung posible sa life ni Cassie. No, nakita gid nato ni siya nga na-prove. Yes, mga kapaglam, kanina wala gipakita sa video pero naging na emotional si Aubrey, di ba? Oh. Dugag tingog pag Grabe, nang-move gid siya. And pila na lang tuyahang kwan sa hospital platelet. siya? 2. Ako nakita diya sila nga diha nga moadto man ko ako pasalamatan no ang The Black Music Ministry labi na sa Suralta family niya moadto ko sa ilahang balay kay magkuha ko sa mga giveaway sa Bible Beads. Una din na siya musugat sa kuha mo bless niya pero lipay ko nga pag adto na ako balik nga ulian na siya niya. Salamat ta sa Ginoo nga kun dunay mga trahedya nga maabot sa tong kinabuhi ato gyud pasalamatan ang Ginoo. Maayo man og dili tungod kay ang Ginoo dunay planos matag usa kanato. So Yes. thank you so much The Black Music Ministry and Suralta family no sa inyong suporta dinhi sa ato sa Ranas Kabuntagon and dinhi sa Panibayas Kabuntagon. Yes, o gikan sa usa ka sakit nga naayo no, adto na sad ta sa isa ka aksidente nga bisan pa na aksidente siya mga kaigalaan, mga kaigsuunan, still nagpasalamat siya tungod kay adunay tawo nga mitabang kaniya. Ato kining tanawon. Ako di ay si Prince Winlove Tibas. Nining tuiga, dako kay kong pasalamat sa Ginoo tungod sa gasa, sa kinabuhi nga iyang gihatag kanako ug sa pagpahinumdom kung unsa ka importante ang kinabuhi nga iyang gihatag sa matag usa kanato. So nahitabo to siya pag panguli gikan sa MVC unya. Pag uli na ako sa amo ang balay, naay usa ka tagbo nga ako ang agian unya. Mga duol na lang mga siguro duha na lang ka block unya kalitog overtake ang sakyanan nga naa sa likod atong sakyanan nga akong gahinabo kusog kay padagan so wala koy mahimo nitipas ko sa pikas nga lane kay naa may bago nga gihimo nga dalan usab putol dito siya nga dalan unya walay nakabutang kanang signboard o unsa ba kaha putol dito siya so ang nahitabo tikalbong ko sa motor. Unya, pag mata na ko, tingala ko nga hupong na kayo ako ang naong, then nanawag kong tabang, unya, walay ngit-ngit kayo siya. Usa ka straight kayo siya nga dalan, unya, walay mga balay-balay. Ngit-ngit kaayo. So sige ko og pamara sa mga truck nga mangagi, kaya di man ako madawag ang ako ang ulo. Ako lang gisanday sa ako ang pang-hiking nga bag. So may gani kay naay usa ka truck ni Hunong, usa ka GP. Unya nagpasalamat kay ko kay ang driver atong GP usa ka backslider. Unya karga pa gyud niya ang usa ka driver sa ambulance sa Libertad. So dali-dali ko nga nakuha unya gidala ko sa Initaw hantod nga nakaabot ko diri sa Iligan. Diri sa sanitarium ko na admit for 10 days. Niadtong higayuna dako kayo ko og pasalamat tungod kay abi gina ko dito nakutaman mga higala. Wa ko nag-expect nga kanang iya pa kong iya pang i-extend ang ako ang kinabuhi hantod ning mga taknaa. So pasalamat kaayo ko sa mga kaigsuunan sa amo ang association sa Tambakan State Church o sa ako ang auntie nga naa sa US nga nagtabang usab o sa tanan nga mga nagtabang pinaagi sa pag-ampo. Salamat kaayo sa inyong tanan ug labi na ako nagpasalamat sa Ginoo tungod kay ako ang na value kung unsa ka importante ang kinabuhi. Labi na kung ikaw maghimo sa pagpagamit sa imuhang gasa nga gipiyal kanimo sa pagduso sa buhat. Well,
shall one day when heaven is filled with His praises, one day when sin was as black as could be, Jesus came forth to be born of the Virgin, and dwell among men. My example is He. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away. You're more than right. Rising is justified, my freedom forever. One day is coming on, a glorious day. One day they'll lift Him up Calvary's mountain. One day they'll lift Him to die. Suffering, anguish, despised and rejected, and bearing our sins, my Redeemer is He. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away. You're more than right. Rising He's justified, my freedom forever. One day is coming on, the glorious day. One day is coming on, the glorious day. One day they left Him alone in the garden. One day He rested from suffering free. Angels came down on His tomb to keep vigil. Hope of the hopeless, my Savior is He. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away. You're more than right. Rising is justified, my freedom forever. One day is coming on, a glorious day. One day is coming on, a glorious day. One day is coming on, a glorious day. Living He loved me, He died, He saved me, buried He carried my sins far away. You're more than right. Rising is justified, my freedom forever. One day is coming on, the glorious day. One day is coming on, the glorious day. One day is coming on, the glorious day. Salamat sa itong mga singers, no? Atong mga gwapo nga mga ulitaw, mga Imago D Singers or Quartet. And makarabok paglaom manimbaya sa admin ninyo, no? Gusto na ko ipanimbaya si Pastor Edwin Gulfan kitaan na to karon. Hello Pastor, akong basahin niyang greetings. Happy Sabbath greetings from Palawan. From Pastor and Mrs. Edwin and Pinky Gulfan. Hello Pastor. With us are Jay and Henning Salcedo and Engineer and Doktora Largosa. Hello, Pastor, and sa imong mga kauban, happy Sabbath ya kanino. We have Melanie Fernandez Alfaro Grigana. Happy Sabbath greetings from Sibulan Negros Oriental. We have Dorcas de los Reyes Cobelo. Thank you for joining us today. And Lorna Siraspe Sojema. Happy Sabbath sa tanan, SDA Tibuok Kalibutan, especially sa akong family. God bless natong tanan. Yes, daghan kayong salamat no, and makapaglam no, to finally found the one who is willing to be with you for a lifetime is something we need to be thankful for. Mao kini ang atong testimony nga gikan ni Sister Melody Gale ato kining tanawon. I am Melody Gale, and I am so blessed and thankful for the gift of marriage. God is really so faithful that kanang sa iyang giingon sa Isaiah chapter 60 verse 22 na when the time is right, I the Lord will make it happen. Ako dyan na siyang na-experience, and through also sa tabang sa pag-ampo nga when I was a child, my parents always taught us how to pray. Nga dyan sila na Inday, you should pray for a good man. I am also thankful kayo no, sa akong family, especially sa akong parents and mga siblings nga nag-advise yun sa ako to pray. Because
prayer is really important. Let's always remember that everyone can have the capability to become husband and wife, but not everyone is destined for you. Not everyone is meant for you. So, mo na kailangan jud ta mag-pray para sa ato ang future. Even sa atong mga kaigsuunan sa church, even unsa sila kabuutan, na dili gid na sila bisag kin sila imong meant para sa imuha. Na jud gibuhat ang Ginoo para sa imuha. Just like Adam and Eve. You should pray also for you to be ready for you to receive the answer of your prayers. Pray always, especially sa inyong marriage na nabitang there are times that you will face trials, struggles, di ginamalikan, maglalis mo as husband and wife. Pray for that someone nga every time mag-face mo trials, He will remind you or maka-remind siya sa imuha nga you have prayed for him, you have prayed for her, that he is or she is a wonderful gift to you. A gift not just for a lifetime, but throughout eternity. Yes. Everyone is capable to be a husband and wife, but not everyone is destined for you. Ito yung nakatag sila. Yes. Daghang salamat, Sister Melody Gale. Wala na siya katong sa tong linya katong pinagtagpo pero di pinadhana. Nag-heart lagi mo mata, G. Ay, Anyway, mga kapaglawom, diri na sa sa usa ka simbahan o iglesia. Gikan sa pagkasunod ang Tablon Church no ning barog balik og nakabaton sila kaugalingon nga lote. Atong paminawon ang testimonya sa usa ka elder sa maong iglesia. Pakining tan-awon. Ako mga pagpasalamat sa tuig 2019 tungod kay bisan sa trahedya nga nahitabo niadtong October 6, 2018 sa dihang nasunog ang among iglesia sa Tablon. Nahimo na gyud nga na-realize karon nga ang conference nagahatag kanamo og lote which is ning area siya og 867 square meter og dili lang niana nakahimo pagid mi sa pagtukod karon sa among temporaryo nga simbahan which is hapit na gyud pud mahuman ang makompleto og kana siya usa lang ka temporaryo tungod kay do naman kami plano nga gi-propose nga tukuron gyud nga medyo dako-dako siya. Apan kami nagapasalamat gyud sa Ginoo tungod kay siya gyud wala magpabaya, wala gyud magbiya bisan pataliwala sa maong trahedya. Ang uban mo kay sunan namalhin sa uban nga simbahan pero ang uban nagpabilin gyud ni unong ug hantod nga ni aning panahona dako gyud among pagpasalamat sa Ginoo tungod kay yagid ming gitapok, giusa og nag-usa ang kusog sa makigsunan nga diin mahimo gyud nga magmalampuson og karon nagpadayon ang among bulaton ug dako namo kining pagpasalamat sa Ginoo tungod niya ang tanan nga iyang gasa alang sa matag usa. Muna dako gyud mo pagpasalamat labi na po ni Pastor Baybay nga grabe gid ka strong. Usa ka tuig na mong paabot nga mapalitan migluti. Grabe na mong struggle, katulo na mi nagsulat sa conference nga tagahan migluti. Unya sa ikaduhan namong sulat nga kana nga gi-propose namo karon nga area alanganin ang conference tungod kay doon na po yung mga musuporta nga dili sila ganahan kay lagi medyo dili siya kayo patag kay nalupa ang saluyo. Pero pasalamat di ko Ginoo sa uban po ako magkaigsunan tungod kay strong kayo sila determination nga dito na lang yun. Pag-approach namo ni Pastor Bacos ni Sir Mendez ingon sila nga kanang unsa man dito na lang gid mo ay tampa ingon si Sir Mendez tampa kay atong tawagan si Ma'am Adahar kay si Ma'am Adahar mo really ganan dito kay lupa pero niingon gyud niya akong ang among church treasurer ingon siya pastor sir kanang amo na gining hugot Bacos pastor nga dito na lang gid mi mo na karon grabing panalangin sa Ginoo kay ingon mi grabe gid ang Ginoo nga mohatag siya og kana bang usahay dili gid mo masabtan unsa gid ang plano sa Ginoo pero at sa ulahi masabtan ra gid nimo nga
iya gud tanan gid plano. Ayan, praise the Lord for that very wonderful testimony, mga kapaglaom, no? Nindot kayo ang end point. Murag, sa story Ending. lang, pagsugod kaya nasunod, pero sa unahan kay natukod pagbalik, nakabaton pagid og bag-ong lote. With title. Pero luti, pero ilahang church, di wala pa ginakumpleto. Pero katong gusto nga mutabang, naman si EJ, yaman to Papa G, explain G. Yes. So mga kapaglaom, no, ang Tablon SDA Church is nasunog siya. And eventually right now, dako nga panalangin ang naangkon because naa na tayuta with title. Pero karon sa sitwasyon mga kaigalaan, no, bag-o lang gyud dahuman ang trapal-trapal. So naghangyo pod ang mga kaigsuonan nga naidako-dako dara og kasing-kasing. Nga of course mo suporta sa atong kaugalingong iglesia, no. Kung itong mga kaigsunan, labi na mga kapaglaom no nga, mutabang sa ato ang church nga, muingon sila nga nung wala pa man masuportahan yun kay ang ato ang church, daghan mo po gisuportahan, so nakatuyok-tuyok mo ng budget, ana. So pag abot sila ha, pero naay mutabang pag yun, mas dali mahuman ang ato nga church. Yes. So muna nakanindot sa ato ang church nga, kitantanan magtinabangay. Kay karon katapusan na biya bulan sa tuwi, kinahanglan magtinabangay ta. Dili na siya hugot, tininood na siya. No, munang karon po niya ang mga panahon na Kuya Awing, no, doon kay dahan katag pangisgutan nga thanksgiving or mga pagpasalamat. Mga kapaglaom, amo ning usa sa mga pinaka-inaabangan na event sa Hope Channel o sa Panimbiya sa Kabuntagon World. Finally, we will have our Harana sa Kabuntagon Awards and Thanksgiving celebration next week na mga kapaglaom, next Sabbath na diri held sa SPUC Garden Church. So, o kaning event, mag-invite ta o atong invite na mga singers. Ang mga mag-alawit o mga composers nga nihatag sa ilahang talento diri sa Harana sa Kabuntagon. Nanay gipang-invite. Nanatay atong laro nanay gipang-invite kay nga mo anhi. Katong mga ni viral nga mga mag-alawit. Yes. Donate 3. Kamo pits ni viral man mo pits. Apil mo dito. Siguro mi dito. Awit sila mga kapalo, makita na to sila live karong Sabado sa gabi. And actually, pwede po sila sa atong mga kapaglaom nga gusto po nila mo witness kani nga celebration, mahimo po silang mo tambong ani. Na libre na kaon. Libre ang sure concert. Kung pero I'm sure. Ang nindot na ang nindot nga libre ang lingkuranan. Oh, yes. Libre gid na paglingkod. So nga blessings apel mo mga through kapaglaom. messages. Kani palibot diri sa Cagayan de Oro kung katong ganahan mo tan-aw nga live ang atong haranas. To be specific, no, that is on December 14 sa gabi Sabado. on Sabado sa SPUC. gabi. Yes, sa SPUC. Diyan nila makita nga mukanta na ko solo. Yes, abangan mga kapaglaom. December 14, 7 o'clock in the evening, SPUC Garden Church. Kita-kita Grabe mo kantang solo, hilason ra kay ba no? Di man gani ko apilon sa inyong grupo. Kanta sige. Apit ako mapag-slide na inyong grupo Ay, ba? paliganahan mo guni siya mo Apit ako mapag-slide na inyong grupo. Sa tanan-tanan diri wag mo kaingon wing apil ta kanta. Pero sige lang, kay nakabalo naman ko nga mukanta ko i-off ninyong mic, pero ako na siyang gidawat. Pero karong Sabado sa gabi mo kanta bitaw. Ano ato mga kapaglaom. Actually, kuan siya, it's a form of concert. Yes. So mapuno ang ilang gabi og musika. Awit. Kung dili sila moadto katunga sa inyong kinabuhi mawala ang kalipay. Ang kalipay sa katunga sa inyong kinabuhi mawala. Mo na moadto mo masdungagan pa na og 200% ka kalipay sa inyong kinabuhi. Yes, ayaw kalimot mga kapaglaom, December 14. I think alas 7 sa 7 gabi PM. magsugod. Sabado na sa gabi magkita-kita tang tanan. Nakawas-awas na gid ang atong mga reasons to be Wala thankful, registration no? na. Wala Kuya Awing. Ug sa laing bahin atong tan-aw na sabang usa ka testimonya, dako kayo ang iyang kalipay ug pagpasalamat kay iyahang nabatunan ang kamatuoran o kaluwasan diha kang Ginoong Jesus. Ato kining lantawon ang testimonya ni Sister Flora May Ramas Naigal. Hello, ako si Flora May Ramas Naigal o isa sa akong gipasalamatan gyud sa ako ang tibuok nga kinabuhi nga nahimo kong Adventista. Sa una di ay 26 years ko nga Catholic and then devoted nga Catholic. Kung unsay mga activities sa church, nagig ko permente. Pero maski devoted ko nga Catholic, ako ang kinabuhi maura gyapon inom dinhi kung naay hanggat ana dayon kalibutanon kayo sa nga tanan. Until such time nga naay someone nga
dili siya Adventista, pero siya ang isa sila sa nakapa-open sa kong mind. Actually, kuan sila ka mga tao, duha. Nga hangtod na-question ako ang pagtulunan sa Catholic Church. Na-meet na ako ang uyab, minyo naman ko karon. Na-meet na ako akong uyab nga Adventist. Tapos siya ang nag-open sa ko nga magtuon mig Bible. And then nag-question ingon siya nga Sabado daw jud ang tinuod nga simba, pero wala gyapon ko nito kay di ko ganahan nga tungod niya mahimo kong Adventist. So nag-search gihapon ko, simba ko og born again, simba ko og Iglesia ni Cristo, pero wala na dayon ako ang plano nga mag-Bible study. Hangtod nga ning abroad ako ang uyab ato na time, then ning nagbakasyon sa diri 1 week, then iya akong gi-invite sa church nga magsimba mi, then ning simba pug ko, dayon ay Bible study. So ni-attend ko sa Bible study adto na time, tanan question ako natubag gyud pinaagi sa Biblia. And then isa sa nakapa-convert gyud sa ako is about sa Sabat. Nga tinuod jud ay nga Sabado ay jud ang adlaw nga ipagpahulay nga kana mag-praise ta sa Ginoo. So malipayon kay ko adto nga time, nagpasalamat ko sa Ginoo nga bahalag 26 years old, sige na siya tawag nako. And then, wala gid siya niyon nagtawag na ako. Then, mo to, mapasalamaton kay ko nga, wa siya ning give up sa ako. Then, hangtod karon mga igsuonan, active yapon ko nga member sa Seventh-day Adventist Church. Karon nagtrabaho ko sa tong institution din sa Adventist Medical Center Iligan. And then, ako lang yung itambag sa tanan, no, nga dili ta magsalig sa mga unsalay istorya sa uban about sa labi na about sa faith nato sa Ginoo. Dapat kita gyud mismo ma-search deeper on sa ang truth, kay in that way ma-meet nato si Jesus dayon. Personal relationship mo deepen pag yun, and then that's the happiest thing dayon sa imong life. Miskin unsa pa ang mga ihatag sa imo ang kalibutan ng mga butang, unsa pa nga fame, money, dili siya maka-beat sa imo ang relationship, personal relationship sa Ginoo. Thank you. A statement which can be hardly heard these days. It is something we value, we preserve, and we develop. Gratefulness encompasses all attributes of an individual. When we are grateful, we see things, including the least very important. Why do we need to have a grateful heart? Does this reveal our true identity as Christians? Develop a grateful heart in Gratefulness, Christians' Identity Today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, aniya na pud kita sa pagtuki-tuki sa ato pulong sa Ginoo. And we have with us no less than the District Pastor of Golden Association. Ug neto ni siya sa mabalay kagahapon. Salamat kay Pastor Doroy. Hello, Pastor. Good morning. Good morning, Bing, and also Wing. Yes. Kuarmi ni Pastor kanang related by affinity. Pastor ba? Oh. May istorya na nato na siya. Unya, no, magpasalamat kay ko. Because today we're celebrating Thanksgiving. We are thankful for the year that we had. So, atong istoryahan na siya karon, Pastor. Unsa gyud di ay ka-importante kung naa kay mapasalamaton nga kasing-kasing? Na siya sa mga butang nga angay nato makatagan og dakong pagtagad tungod kay ang pagka mapasalamaton mao nay usa sa mga butang diin makapasuod ta ngadto sa Ginoo. Oo, ug ngadto usab sa ato ang individual nga ato ang suod sa kinabuhi. Kay so murag naagid siya connection no sa imuhang outlook sa kinabuhi, Pastor ba? So Pastor, giunsa man pagpadayag ang gratefulness reveal the Christianity? Ato ang mapadayag pinaagi sa ato ang tungod kay kuman mangguni sa Ginoo nato, Wing. Mao na nga gikinahanglan nato nga mapasalamaton ta. Ang balaang kasulatan nagsulti nga magpasalamat ta kanunay tungod kay kining atong pagpasalamat
magahatag na nato og maayo nga effect sa ato ang kaugalingon, atong relasyon ngadto sa Ginoo, mapakita sad nato ngadto sa uban. Being a Christian nga bisan sa mga kalisod, pagsulay sa imuhang kinabuhi, nahimo kang nakapasalamat ni anang mao nga mga butang. So makita sa uban, grabe ning tawhanan, no, bisan tuod og kaning Ito sa kalisod. gina-atake ni siya sa mga kalisdanan, pero Correct. naagyod ang iyahang mapasalamaton nga kinabuhi. Dayon dayag kaning hayag yapon ang iyahang panagway. Oo, pasabot ba ana pastor nga kung mapasalamaton ka ang imuhang unsay tawag ani connection sa Ginoo, hugot or kusog? Yes, usa na siya sa mga bahin mahimo kang masuod ngadto sa Ginoo. In fact, usa sa mga mahatagan natog dakong pagdaganay, tulo ka mga rason nganong mahimo tang mapasalamaton. Una ana tungod kay magahatag na nato og makahatag nato og maayong panlawas og mahimo sa nga kaning mas malipay pa ta sa diha nga kita mahimo mapasalamaton. Gaan imuhang paminaw kung magpasalamaton mapasalamaton ka na ay mga kalisdanan sa imuhang kinabuhi. Moyong ka, Lord, salamat kayo aning mao nga mga kalisdanan sa ako ang kinabuhi. So maghatag na nimo dan being grateful help you see more blessings. Ayun. Makita pa nimo ang daghan kaayo nga mga panalangin na mamanday panalangin nga ihatag sa Ginoo nako ba? Nga bisan aning mao nga kadum sa ako ang kinabuhi. Na adi ay panalangin luyo ani. Ug ang mapasalamaton nga kung dili bitaw ka mahimo nga mapasalamaton na ay mga sad consequences. In the Bible, sa mga panahon sa mga Israelites, sa diha nga wa nila nakita ang kaayos Ginoo sa ilahang kinabuhi, ang eksperyensya nila na unsa man sila nalaglag didto sa kamingawan, wa gid sila kaabot didto sa yuta sa saad. So mao na nga importante kaayo nga mapasalamaton ka kay dili gyud maayo kung dili ka mahimong mapasalamaton. Okay, imuhang kinabuhi kanang kung mo na ba makiwasabtan nato pastor no nga bisag sa kalisod magpasalamat ka because it will lift you ba imuha nga tubiya nindot kita naon ba nga bisag sa kalisod makakita kag blessing nga uy di ba pareha atong for example kung nagdaot ka di ba nya kanang ni progress imong lawas the following day di ba kay kung nagdaot ka unya negative kay kag energy pastilan so na lang po ka nag-heal sa imong body. Kay Ma'am Jel na po ko'y kaila nga kalmado kay siya kay tagalig ay salamat Lord. Pagito, salamat. Sige salamat. Dana na mo sungugon. Dili siya kanang murag kalma kay ba. Kita kay og mabikil gamay. Murag man dayon taas din ta pero kato ay salamat. Okay sa nining ba makita nimo gyud siya nga mapaibsanon ka. Correct. So pastor kanang ingon nga mapasalamaton kay na answera naman to nimo ganina nga sa atong kasing-kasing unsay mga benepisyo nga makuha ingon nga mapasalamaton. Kung ikaw naa sa kalisod, labi nagnakas balatian, magpasalamat pa ba ka? Unsaon na siya pastor nga kana bitaw ba kay unsaon how do we cultivate a grateful heart in spite and despite sa kalisod? Di man nalalim. Yes, tinuod gid na siya nga experience sa imong kinabuhi kay kitang tanan mo experience man gyud ta og mga kalisdanan sa tuang kinabuhi. Pero sa diha nga mapasalamaton ka diha sa Ginoo, mahimo nimo nga ma-uplift imong kaugalingon unya. Makita nimo nga kaning dili ka mahimong hopeless ba. So makita nimo ang solusyon anang mao nga mga problema. In fact, daghan kay nga mga story nga ato ang mga basa sa Bible nga story sa daghan nga mga tao nga niabot ang kalisdanan sa ilang kinabuhi, balatian, apan sa diha nga ilahan ning gipasalamatan, ilang nakita nga, uy, kini di ay plano din ni Ginoo nga niabot ni sa ako at tungod kay naa di ay kining lain nga mga opportunity sa imuhang kinabuhi. Mao na usa sa giingon sa ako ang sa diha nga naatoy problema miabot sa akong kinabuhi ba. Ingon siya sa ako nga, John, abi nimo kung gid-close ni nga door sa imuha, another daghan nga mga door nga i-open alang nimo. Correct. And it happened. Sa ako ang kinabuhi nga daghan pumanday kaayong mga pultahan nga gi-open nga mga nga angay na ko masudlan ang
o pultahan sa oportunidad nga sa ako ang Yes. kinabuhi. Kaya sa Correct. time sa Bible record sa Bible, si Oo. Hope, di ba, Ma'am Jel? Ay, Pastor, oo, si siya Hope, yun ang grabe ultimate itong iya, ba nga grabe gito kuan. yung pagsulay. Oh. Kita sa ato karon nga kapanahunan na ipagsulay nga gamay. Maluya na tawing. Luya din ta. Mapiktuhan na din ta. Oo. Kay, nganong naong ani. Usahay mo Correct. nganong ani. Magkungat kato siya dili man. Oo. So, dili day may Ma'am Jel. Oo, do kay it takes from what I gathered kang pastor, it takes an optimistic spirit, di ba pastor? Positive lang gyud ta sa outlook sa kinabuhi Yes. nga niabot ni nga challenge kini ba ingon the Bible even said di makatagaan og challenge sa Ginoo nga dili nimo makaya. Yes. Di ba, Right. pastor? And it also have kana bitawng kanang it takes to be humble, Yes, di ba? To be grateful. Pareha na ron Ma'am Jel karon kay ang ato ang Pilipinas nag-host man ta sa Yes, Southeast Asia. Ikaw oo. sige madugag po sa Yes, FB para sa atong mga updated player. kaayo ta, Na ana, mga Wing. players diha nga mga luoy kay lang kinabuhi. Oh, imuhang ikuan nila nga pobre I-trace jud kay nimo sila. na oh. sila, correct. Pero sa ilaha karon nga nakakuha sila gold. Opportunity, di ba? Nga nahimo nakakuha sila gold. Wala giningon lang kasi ako tungod sa kuha ni, di ba? Correct. Pasalamat Makita mi sa nimo. Ginoo nga gitabangan mi ani, di ba? Pastor. Usa sa Oo, nga tinuod. ilahang hatag nga ang credit ba ngadto sa Ginoo ang ipasalamatan nila ang Ginoo tungod sa kaayo but bisan pa ato nga pildi siguro Salamat Ginoo. salamat Ginoo Nga, dili ni maoy katapusan sa ako ang kinabuhi More that is practice only pa. a kama sa ako ang Correct. kinabuhi napay continuation ani Yes. napay ning another chance sa akong kinabuhi Tinuod. nga Oo. maabot na nako mao nga goal Oo. okay ang failure bitaw dili na ingon nga maghatag na mo wala ni gina kundi ang failure is part of your success. Nice. Sama sa kang sa gingon ni Awing Oh. imong nakita sa kinabuhi ni Hob. Grabe gyud nga kalisdanan sa iyang kinabuhi but kato. at the end unsay nahitabo sa iyang kinabuhi? Success. Correct. Kaya Di kato ba? lang kahimtang mingon ng si Satanas sa Ginoo pag istorya Oo, niya na napildi kay na ka. maayo nga alaga Oo. diha. Distingan ako na siya pagsulay, di ba? Mubiya na si Moha. Tinuod. Pero ingon ang Ginoo ay lang patya. Mm. Wala na kanindot ba? Gitambagan pa siya sa iyang asawa gani. Oo. Ako pa ni Hob. Mundang na ka. Imuhang i-curse ang Ginoo niya paghikog. Mm. Unya kita gamay ra kayo nga kanang kuan. Di ba, Wing? Di na Correct. taga bonus gamay. Di ba? Strong na dayon Wala, ka. tinudanay niya. Wala, oo. Gahulat lang paghihapon, may makawani sa gobyerno. Bitaw. Nagpabot, Wala na. nagpabot. Di ba, Pastor? No? So, in conclusion, Pastor ba, unsa gyud ka importante, balik siguro na to, Pastor, unsa gyud ka importante ug as isip isa ka Kristiyano to have that kana bitaw mapasalamaton nga kasing-kasing, Pastor. Actually, that is a command by God to us. In 1 Thessalonians 5 verse 18, kinahanglan ta mapasalamaton sa tanang panahon o sa tanan nga butang nga moabot sa ato ang kinabuhi. Tungod kay mauni ato ang angayan isip nga mga Kristohanon nga bisan man unsay nga mga pagsulay kalisdanan sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, atong pasalamatan ang Ginoo tungod kay siya naghatag niya na kung naa may mga kalisdanan part na nga kita mo grow, mutubo diha sa Ginoo. So mao nay usa sa mga Correct. bahin nato ingon ng mga Kristohanon. Amen. No, always grow with Yes. Jesus para Pasalamat. padayon ta by Yes. being grateful, continually Yes. grateful in spite and despite para Yes. kita mapadayon ang ato ang paging partakers sa Great Commission. Yes. O mga kapaglaon no, isip pod ato ang pagpasalamat nami ipakita sa inyo ha imbitasyon para sa dako namo nga pagtapok sunod Sabado. Let's watch this. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang ay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbiya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives.
Ngayong buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kayong tanan. Ang sabitas ito ang segment ang Let's Pray Today o kinihigayon atong gihin alang sa itong hiniusang pagampo sa itong 777 prayer. Kauban na to sa pagampo si Pastor Duroy. Pastor, salamat kayo sa sa pakiguban. O ganiya Pastor ang mga prayer request nga itong i-epo sa itong pagampo. Una, gikan sa itong isa sa mga viewer, no? Isa sa mga viewers, si Ma'am Baby Kisilvano, matapanya din atong amoy ipamba mo sponsor nga si Sir HK nga tagan pa siya sa Ginoo ug dugang pang mga panalangin ug mayong panglawas aron makapadayon sa pagsuporta sa buluhaton tungod kay at present kani ang ilang sponsor sponsor og mga 3 ka mga bata. Pasalamatan na to ang Ginoo tungod kay ani siya nga nagpadayon sa pagsuporta sa buhat. Sunod na usab at matupad niya diri akong ipampo akong mga anak nga nasa Ninita Mondragon Samar nga naway okay lang sila, di naman sila makontak dahil sa bagyong Tisoy. So ayan o mga kapaglamat yan po atong mga kapaglampod nga napiktuhan sa mga nga bagyong Tisoy. And next one here we have Judith Waslo, atong yan po tunay nga doon na siya breast cancer ang Ginoo mag-ayos ay nga balatian. O si Neva Chipada nga doon ay paghimuon ng operations ay nga tiil ang Ginoo magapanalangin kaniya og magbalampuson ang maong operation. Himo ta sa pagampo. Among mahigugmaon, maluluyon nga Dios tagay ikaw sa among kinabuhi. Magbubuhat sa langit ug sa yuta nining takna sa kabuntagon sa adlaw papahulay giday gipasalamatan kanamo tungod sa imuhang kaayo. Ug una sa tanan ugad dawata kami nga pinasaylo sa amo ang mga kalapasan. Nini mo nga takna ania kami nagaduol diha kanimo tungod kay among gibati nga kun wala ikaw wala kami rang mahimo. Ginoon Dios ania nga mo ang mga kaigsuonan nagapadala sa ilahang mga prayer request. Panalangin ni si Itski ugad. Tabangi siya unsa man ang iyang gikinahanglan. Hinaot nga ikaw hatag kaniya. Sa ingon niya na siya usab makapadayon alang sa pagsuporta ilabi na sa pag ministry ngadto sa mga kabataan. Bisan pa usab Ginoo among giampo nga usa na mo kaigsuon nga iyahang mga kabataan napiktuhan sa bagyo. Hinaot nga ikaw proteksyon ngadto kanila. Tagaig-higayon nga kini siya makakontak ug ang iyaha usab minahal sa kinabuhi nga wala makakontak kaniya tungod niini mao nga panghitabo mahimo kini Ginoo. Bisan pa kang Judith Waslo nga naa siya breast cancer, ug God ikaw ang great healer ug makahimo lamang niini tungod kay sa unang mga panahon ikaw nagapang-ayo og mga balatian ug we know nga pinaagi sa pagsampit lamang diha kanimo ikaw usab magahimo sa pagtubag niini ug kami nasayod Ginoo nga ang imuhang pagtubag kini ikaayo nganhi sa matag usa kanamo. Bisan pa usab kang Neva Chipada ugad nga anaay operasyon nga pagahimuon ngadto kaniya. Hinaot Lord nga ikaw tabang sa doktor nga himo nini tagay kaalam nga mahimo kining magmalampuson ug ikaw usab lugway sa iyang kinabuhi sa ingon ni ana kining mao nga kinabuhi nga imuhang ipiyal ngadto kaniya mahimong magamit alang sa imuhang kahimayaan ug sa amo usab nga mga listener ug nagalantaw karon hinaot nga ikaw magatabang kanila sa ilahang mga problema sa ilahang mga pagpasalamat diha kanimo hinaot sa kanunay nga ikaw magagiya kanila ug magatabang. Salamat sa imuhang pagtubag sa imong pagampo kay kininta may tugyan gilaumang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat Pastor. O mga kapaglaom, gingon diha sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee and show thee great and marvelous things which thou knowest not. Kita magpadayon sa atong pagampo o kita dili magkawala sa atong paglaom. Kini ang Let's Pray Today where you don't have to pray alone. Siya nagmatinumanon, gisunod niyang imong mga pulong,
gitamay siya ugi pakaulawan tungod sa pagsunod sa kasuguan. Bulahan ka nga nagantos tungod kaniya, bulahan ka kay maangkon mong kinabuhing dayon. Padayon lang, antuson lang ang tanan nga kalisod. Kaya duol na ang pagbalik na Jesus. Bisan si Jesus nagantus, gibunalan siya sa kilid, gilapdus. Masigpit gayud ang agianan, ang dalan paingon sa langit nung puluyanan. Bulahan ka nga nagantos tungod kaniya, bulahan ka kay maangkon mong kinabuhing dayon. Padayon lang, antuson lang ang tanan nga kalisod. Kay haduol na ang pagbalik na Jesus. Bulahan ka nga nagantos tungod kaniya, bulahan ka kay maangkon mong kinabuhing dayon. Padayon lang, antuson lang ang tanan nga kalisod. Kaya duol na ang pagbalik na Jesus. Kaya duol na ang pagbalik na Jesus. Kaya duol na ang pagbalik na Jesus. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniana pud kita sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, angay ka ba magpasalamat sa mga pag-ampo nga wala gitubag? Usa ko kainahan sa tulo ka mga kabataan apan matud pa sa kadaghanan asa man ang ilang amahan. Halos unom na katuig na ang nilabay ang ilang amahan atwa sa laing balay. Dili tungod kay amo siyang gisalikway apan siya mismo ang kanamo milikay. Mas gipili niya ang iyahang kabit. Mao na ang pertigyud kasakit. Plano ba gyud kaha ni sa Ginoo nga mahimong pakyas ang akong kaminyoon? Unsa man ang akong angay buhaton? Ayon. So nagampo siya og kompleto nga family. Unfortunately, si Bana lahi pod og pagampo. Ba? So niadto siya sa lain nga balay. Mga kapaglaom no, family nga issue. O klarohon nato, although si Fitz happy gyud kaayo, so good atong miaging adlaw. Okay. Pero ang klaro nga minyo namo dire si Awing, ako, si Pastor ug si Bingkat. So mag-jack in po ta ani, pero pwede po ta mangayo sa singles nga perspective sa anak. Kinsa man sa inyo ha, bintot bitaw Teacher Sharin, na kay ma-checka sa iya sa imong mama if ever imuha siyang mama. Tulog ba? Siguro sa usa ka kami yun, di wala man gyud ta nag-aim gyud nga mabungkag ang pamilya no. Kaya at the first place nagminyo gani ka tungod kay gusto ka og kompleto nga pamilya. Correct. Pero usay makapangutana pud ba ako ngano man naagi failed marriages. Ngano man gyud nganong naa man gyud ingana. Pero siguro sa kung sa ako kung ako'y anak lisod kayo no. Pero mangutana pud siguro maka-question answered prayer ba? Kung maka-question po ta nga man, pero og nagi mga decision nga ingana bitaw siguro iampo na lang gid ako na sa Ginoo kay murag
lisod Salig ka sa kayo. Ginoo. Lisod kayo. Basi napay way ba nga makita nato in the long run. Ba mo Kaysa nang mag-decision tag diha-diha. correct. So muna giingon nga karong panahon na dili pa siguro nimo masabtan ang rason Yeah. sa panghitabo, di ba? Si Bing. Pero siguro, Jel, ako ang unang pangutana man gud rin nga, angay ba siya magpasalamat nga sa diha nga iyahang pagampo wala gitubag. gitubag. Remember nga, naay tulo ka klase nga pagampo, naay yes, naay no, naay wait. Yon. So asa man ani? So pirmi gyud ni siyang gitubag, wa gyud ni siya ingon nga wala gitubag sa Ginoo. Wala lang siguro pa Maybe niya naa siya sa nakita. pagpaabot o Correct. naa ba ka sa dili. Oo. Naa sa yes. Basi- pero So either anang tulo ba kay mo nagiingon nga wala magyud siguro pod yun ka pasagdi sa Ginoo because God will always be there. Di ba Bingkat? Unsa Yes. atong istorya? Sa iyong pangutana nga mo ba yun ang plano sa Ginoo? So, I don't think so. Ang plano sa Ginoo nato sa matag usa ka nato no nindot jud kayo. Correct. Ako yun ang i-claim. Pero naayot tay as human as we are, we tend to divert or we tend to kani atong gusto, kini atong matuman Yes. without consulting God, without knowing His will. Eventually moabot yuta sa failed nga pathway ba. Correct. So naay mga circumstansya along the way. Ang ako na lang may ka-advise siguro sa atong letter sender no, iampo nag-ayo. I know God will reward you as a faithful wife. Correct. I'm sure of that. And ati manalay mo ang mga kabataan kay Yes. they are your treasures now. Pasagdain na lang to si Bana. Mao. Kung dili yun siya, kay feel na ko choice na yun to niya nga. Correct. Dito na siya muuban. Mao. Kay mo kuyog atong iyang pikas nga asawa. Mao. I mean, Malay nimo mas happy pa, di ba? O di ba mas peaceful sila karon nga wala yang bana kay yeah. basig O kung naa eventually, siya. okay, wata kabalo kung gauban pa sila, mas daghan Mao. pa kang samok nga mahitabo. So, Correct. pasalamatan na lang nimo ang kabataan nga naa Correct. karon. O ang imong sitwasyon karon. Wing. Kana lisod-lisod na siya nga sitwasyon. Pero wata ka balo pod og nagtipon sila ato po ta mo kuha bahin sa imuha basi na Oo. kay pagkulang sa imong bana. Mao. Sa diha nga nagtipon mo, sige nimo nagawayon, di nimo na lutuan. Oh, sige nimo na Wala kasapan. himas-himas. Kay lain ra ba ning mga Perspective. babae kay isa ka istorya sa lalaki kamo naka sa gatos na mo ka istorya. So ato ning klarohon nga basin og kuna kay pagkulang mo nang nisibat imong bana. Pero ay kabalakag di na muli kay ini kamatay ana, ikaw may mo claim ana. Past Kay ikaw may legal nga asawa. Tama. Mo mangina Basta ato sa wala lang kasagaran nagpinirma nga. highwing no, wa pa nag-anol. Wa nag-anol, wa nag-anol, Oo. legal pa mo. Nya di man pud basta-basta mag-anol. Correct. Ini kamatay ana, iuli na sa imuha o ilubong na. Kung nagsakit na, iuli na sa imuha. Mao kinadring Pinoy, mao na kakawan sa Pinoy. Pero karon mag-move on ka. Imong evaluaton imuha. Naba ko'y pagkulang sa akong bana. Akong bana naba'y pagkulang sa ako Correct. Mao na siya. Unya, mo focus ka sa imong mga kabataan. Ako mga bata diri ako, mao na diri na ako mubawi. Mag-anak ni apo ani diri na ako mubawi. Sagdayon Mao. ang mga lalaki. Kaya ang lalaki, mao gina sila, lalaki gina sila. Take it from the expert wing on sa tuhugot, slight hugot bitaw pastor. So unsa pa man natong maistorya sa imuha pastor? Bakit medyo lisod bihe po dihang sitwasyon nga how do we siguro atong mahatag advice pastor is how shall we like tell her to be grateful of the situation despite and in spite? Oo. Ato ag yung makuan kaning cinder nganong nahitabo ni wa gi plano ang Ginoo nga mabungkag ang ato ang kaminyoon. Correct. In the Garden of Eden iyahang gi himo nga gihiusa ang babae ug lalaki dili nga haron magbulag kun dili mahimo ni siya nga mag-progress. But tungod kaning sulod ang sala niini mga kalibutan Oo. na anay mga misunderstanding, na ananing mga away-away. Correct. So mao na ang rason nga inana. Mao na nga di gyud na plano sa Ginoo. So nganong nahitabo ni siya tungod kay usa sa bahin ana naay factor si Mrs. naay factor pud si Mr. Correct. Oo. So mao nay angay ninyo nga isitol, mao nay angay ninyo nga tan-awon asa man nga mga kakulangon nako isip asawa, may kakulangon pud ni bana. Oo. So angay na ninyo nga istoryahan ug angay na nimo i-evaluate Correct. nimuhang kaugalingon. Tungod kay long gyud sa tanan nga family nga maghiusa ilabi na panahon karon nga panahon sa Thanksgiving, panahon sa Christmas.
mao gihandom sa mga kabataan nga mahimo silang mahiusa. Tinuod. Muna nga kung wala po kakatisting og pagampo nga hugot, i-try na karon. Iampo sa Ginoo nga Lord, gusto nako nga mahiusa mi. Pinaagi sa imuhang pagampo, naagyoy mga milagro nga mahitabo sa imuhang kinabuhi nga mahimo mong mahiusa. Tungod kay ang Dios nga sa diha nga nagiusa, wala gyud makahimo sa pag bungkag niini. So, mao ra gyud na ako ikatambag angay nga buhaton mao na nga pagampo. Kung wa ka ka-testing nga magampo ka by 12 o'clock, sa gabi iba, oo, nindot kaayo na siya. Bangunin na og pagampo ngadto sa Ginoo. I-request na siya. Pastor, naon na niya na pang ipagkulang sa kumbana. Oo, mao nay usa sa iyahang himuon dayon. Unsay kakulangon, then iyahan ng himuon. Muhimo siya sa una nga step sa iyahang kinabuhi. Para nga mahimo nga ma-patch up ang ilahang relasyon. Then i-accept niya ang iyahang husband. Kay mao man na si husband, accept. Mao. Kay that's part of a compromise. Iyatong aton, pangutan sa may pagkulang nako, basi kulang ka nasubraan rag bitsin ng Diba? sudan. Bitaw, kay part, di ba sa istorya na to last Sabbath, di ba, communication is the key, bitaw, to keep the marriage. Pero ba, usahay po bitaw, tanaw na to siya ba, kana bitaw, who and what you are now is a product of your decisions, your choices. Anak yun na siya. While it's easy to ask God why, pero at the end of the day, God gave you, di ba, the freedom to the free will, di ba, to decide. So, anak siya, dili sa siguro nato siya ingnon nga kay mo gyud ning pagbuot sa Ginoo. Kay ba wala man gyud tapod anak, di ba, Pastor? Because of our amo kami Seventh-day Adventists believe that while there is God who guides us, God also gave us the free will to decide. Mo tong gi-emphasize nga in your decisions always include God. Diba? God's guidance sa iyong panibing. Sometimes good human as we are, we tend to like take things in our hands. Diba? Kay para ako gyud ni akong kini control and we forgot about God. Diba? But in all days, remember, ang Ginoo, wala gyud na siya nagpabaya. And like as what he said, gi-mention na to ganyan sa GMP, dili ka tagaan sa Ginoo sa burden kung dili nimo kaya. Diba, So, Pastor? ato yung mahinumduman po sa aning atong sinder nga, ang love ko no is like a triangle. Nga the more nga ma-close ka sa Ginoo, the more pug nga mo close sa imong partner. Amen. That's so nice. No? So I hope sa atong letter sender no na natagaan mo na kanamo og kalamdagan in ani magpasalamat lang kita always despite and in spite sa circumstances. Di man nato masabtan karon ang sitwasyon, but always remember that God is with you. Na blessing nimo na kay pamilya nga imong anak nga kauban sa imuha, and the year that you have, I'm pretty sure was also full of blessings. Karon mga kapaglaom, amo lang no bago may kanang greet sa mga birthday celebrants, amo lang siyang again o kampanya no, duha ka buok because December is the way of giving thanks, di ba? So and one way of kanang to manifest thanksgiving is to share your blessings. That's why we have una the box of hope. Nga amo ni siyang gibutang diri kada semana na amo ning punuon kinapod mi beneficiaries, and we're inviting you to give anything that you wish to share, mapa sinina, mapagamit sa balay, and even as giyon ni awing ganina cash, because sometimes bitaw it's so difficult to give a person a gift kay dira kay balo so tagay na siya cash kay mas ma-appreciate pa na niya. So naami diri, yes, manguot mi diri sa ilalo. Naami lagahan diri sa ilalo. Napamigi additional ato ma'am additional hatag manggod ta. Dahil mga paglaom, kung mapuno ning box, dili lang nag-limit diri ang box of hope na mga paglamha, dako kani nga box. Magdugang pata. Dugangan nato atong box of hope. Dili lang kani isa ka buok ang box of hope. Ayan, so pagkadasig sa atong mga kababayan o atong pastor. Diba? Kuya. Okay guys, na sa mga babae, kay ang mga babae magimukuha din sila punon. Pero ang kuso-kuso ang mga lalaki. Yes, oo, sa tanan. Kay actually, in terms of speaking of in harmony, no? Kanang it's also part of you being environmentalist nga. You kanang di ba mag-declutter, maghatag dito mag-share kay para
reuse, repurpose, whatever that you have used, recycle. So, Ingon pag na po ko na-learn, Ma'am Angel, nga mas makatabang daw ka sa Environment. kung Oh. used clothing imo gamiton kasi Correct. magsitag palit og bagong sa yes, kay dako gyud po kaayo na ang fashion industry, dako po kay na siya culprit about. ukay. Correct. Yes, ginagawa ko yan. Yes, okay is the way. Pero kani siya pre-love ni siya ha. Dayon ikaduha kay man ko duha among i-promote sunod Sabado natay himuon nga concert. Yeah. Diba? It's a music festival but also for a cause. Amo lang klarohon, that's free admission. Yes. Wala siya bayad but we'd appreciate if you can also bring something para ipanghatag nato sa atong mga kapaglaom nga nanginahanglan. So any form, especially sa katong nga biktima sa linog diri sa ato sa Mindanao ug sa typhoon. Grabe yun si Tisoy kagwapo kaya yung gi-prove nga siya rin yung nagwapo pastor ba? Kaya yung ipag-damage ang tanan. Di ba kusog kayang impact? Kusog yun mo damage. Lahi yun yung lagi Tisoy dili fits. May na lang ba? So, inana. So karon, no? So again, we are calling on your kanang generous, we are knocking on your generous heart. Kung na may ma-share, just contact lang Hope Channel pod, padayon lang pag-contact para amo na siyang ma-facilitate sa inyo ha. O karon, anya na gyud ta. Sagi, hulatan nga birthday bulletin. Yes. Happy birthday! Happy birthday, Julia Goodin, Emmanuel Cagmat, Daisy Claire Balinas, Edson Cueme, happy birthday, Merlin Manoo, Happy birthday. Randy Vicente, Happy birthday. Happy birthday, Junali Madrid, Happy birthday. Josue Asilo, Stephanie May Homo, Happy birthday. Noel Cabantac, Rhoda Aquiles. Happy birthday, Auntie. Kyrene Angel Rebajado, Anita Kabak, Mami, happy birthday. Happy birthday! Archie Com Ablo, Beatriz Alondra Bonat, Birthday. Ellie Vertudes, Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Happy birthday. Christy Soromenes, happy birthday. I would also like to greet my cousin, si Luisa Lorraine Sabillano and Gaya Marie. Sa advance, happy birthday. Happy birthday, Sad, kay Von Bryle from your mom, Jinky Makalaging. Yun. So, pangkantatag. Happy birthday to you. More blessings sa inyo ha, og karon. Greetings. Pastor, greetings. Naka-greet diha, Pastor. Okay, ako ang great ang ato ang mga kauban sa distrito sa Golden Association. Ang sigig tan-aw silang Mr. and Mrs. Galimba, silang Mr. and Mrs. Dabad og sa ako ang family as well. Then sa ato ang mga Korean friends Yes. na kanunay nag-support sa akong distrito nga mo-build og mga churches Yes, amen. dinhi sa ako ang distrito. So Apo tay birthday greetings dire lagi. Happy birthday, birth anniversary Daniel Okbina from for tomorrow pa day. God Yes. bless you from loved ones from Coronadal City. Yes, and happy ako sa Ma'am birthday. Tila. Yes, Wing. And good morning, palihog, greet sa akong mga bisita. Gikan kini kang Idel Kirante, Kadingilan, Bukidnon, si Tiri Basilio, Carmen Gabay, Janjan Basilio, Marlan, Joy Basilio, Lino Tabura, Nining Tabura, Adrian Kirante, gikan kini kang Idel Kirante. Naigo ni sila sa linog sa Katingilan muna naa sila diha karon sa Ipunan. Yes, Good morning. fighting lang siya yun, no? Laban lang yun sa kinabuhi. Magpasalamat di ay ko sa nagbisita sila. Uban sila ni Pastor Doroy dito sa Balay. Auntie Trining, Auntie Emma, ako mga cousin, salamat sa pagbisita sa amo. Si Papa, dili yun siya matuki bang iyahang kalipay. Diba? Lahi ni silang Pastor Mamisita Wing, kay magdalag pagkaon. Biya na namin, hala. Uso na Ni uso na ni siya karon. Sila Dalag. na, ikaw na lang bitaw kamayok. Alin na, mga na ta. Okay ta? Bitaw, Pastor, thank you so much sa pag-ano. Yeah, we are also praying, no, sa katong mga na-affected sa bagyo. Yes. Dinha, Cagayan Valley, atong mga kapaglaom diha, we are praying for you. Laban lang. Salig Yes. lang ta sa Ginoo. And ato pasalamatan no si AJ and Aubrey. Thank you Yes. guys sa Thank pag-join you nato so karon. much. Yeah.
madasig putag samot nga naa mo. Salamat. Thank you Ato pod kayo. Yes, and ato pasalamatan ato mga partners and sponsors dinhi sa Panimbiya sa Kabuntagon diha labi na diha sa United States of America. Charmandro and diha sa United States of America, Bal Aguilar Jr. and diha si Ma'am Mercia Catulpos sa Larda family diha sa Tanan, and Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga and Engineer Pidong and Amor Barbas. Thank you so much in support. Yes. Mga kapaglaom, no, thank you so much. And daw ta. Thank you so much. But last na like, greet din nato si Brother Arman Felicilda o mapas atiyop na noon. Yung pagkisyo maektin at Kuya Daryl din ha sa China. See you soon. Salamat. Yes. And ati lovely golfan o Kuya Christian din ha sa Macau. Mga kapaglaom, no, thank you so much for joining us this morning. And magkita-kita ta sunod Sabado atong angkunon ang grasya og himaya nga sa langit kanato gigasa. Yes, and Balubal Church naami diha among care group, MVP care group kauban sa atong youth director Pastor Tidi Baang. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan, naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kopya ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Hi Sir Yul, happy Sabbath. Only one earth live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbiya sa Kabuntagon World! Thank you! Congratulations, Happy birthday! Sa